Lagi mo, tanong, madto ka sa downtown ba, makita gini mo mga tao nga, murag normal gid nga maglabay basura bitaw sa kilid sa dalan. Dapat nga ipuan sa ibulsa sa anyang kon. O kung dili jud sa balay lang jud may labay. Paano mo magbunda eh? Sayang nga sa oras no. Ano ba? Pangkuan man gud mo. Ako man gyapon sa kay murag art gud gyapon. Kailangan mapuna nimo gud. Bitaw no ang babae ba kay ang Di ba? sa babae ba no kay murag kilig gid sila mo. Naunsa na may balita ninyo sa namingan na Gani no kay detayado kay no kang kapuyo eh. kanang kung mag-share ka sila dapat kami ni Carl dapat niadto si Carl ito mga alas 11 na mga ana nya na podcast mi kani among gitopic Alas 11 naabot si Carl, nagagwami, kami, nya ano ito po pag yun. Lima Kaya kayo. gusto na nagkabatan niya nagko si Carl. Nagalas. buong kay si Carl ba iyang Nagsawa kayo. di ba? Mana isa sa kuan guys, dapat if ever sulod mo isa ka butang dapat nadyo ng hard work guys para ma-appreciate pa nimo value. Kung gusto mo na nimo i-relate sa imong kuan, di ba? Sa relation, di ba? Relationship. Kung dali lang nimo siya mapao o murag okay, wala lang. Bitaw no. Kung gagawa nimo siya, sayangan sa kung hagoy, di ko niya paano sayangan, di ba? Pero dili ba sa kuan maso Sama. murag kung mag-devil's advocate lang ko ha. Kanang lain mo mo subraan. Dili, anything less and too much is poison, pad baya. Gani kanang tungod kay once in a lifetime na nimo niya mabuhat. Pagkuha nimo wala na hinon nimo siya na nasulit kay sobran ka desperate bitaw. Anak Diba na po yung anak. Kuha ba naman na. Kanang nagay mga lalaki nga kanang miserable kayo sa sila makauyab. So pag makauyab sila sobrang sila ka-clingy. Oo, mao pa na Toxic na. Mao pa na akong isa sa ma-observe na sila po, ang babae po, mairita po sila. Ang isa po na sa dahilan na dili po mag-work ang isa ka kuan. Oo. Kay dili man sila balanse o kuan. Pag Gan- paningin sa isa't isa. Lalaki, siluso kayo. Ang isa kay tungod kay worth, grabe kay pagka-worth niya sa kuan female. Ang female pod kay kapoy man ni siya oy dili Gani, man siya kanang ma-overwhelm sila ba? ma-overwhelm niya dili pod sila Kuha ma-challenge. namin tawanan ni siguro magsunod-sunod nag-stock naman sa kuha gas yung Nya kuha mura ka ba? weird na siya ba crazy Kung na dili, matawagan. kung dili ka makuha, wala yung si kuha na Kung di ka makuha kung yahan na dili siya ko. ka maakuha, kung dili ka makuha, wala yung makakuha sa imuha. Ana. Bang! Diba? Psycho na ba? Psycho. Sobran ka, miserable ba? So, nakabod sa'yo mo rag ko dark. Napod siya kuan. Mao pa na galaging ginaingon na dapat i-balance lang pod nimo. Dili po ka magpasobra. Gani. Mapad akong sa trabaho bitaw kana bitaw sobran pug ka desperate sa client niya. Di na mo makuha kay murag masimutan nila imo ang pagka-desperate ba nga. Oo, take advantage po kanila oy. Kanang dili ka man yes man lang ka. Sa imo na tanan ay pangtambak ang mga trabaho. Oy, dili ka mo kuan no. Wala kay boundaries po sa imong self ba na. Learn pod kung asa gud tama na dili ka kay all out. Though, okay man ang all out kanang kuan. Si tawagan kanang love go na kuan. Passion. Oo. Passionate ka mo trabaho. Ana pod. Balance gyapon ba no? Kay nagatanaw ka ng the future sa YouTube. Wala pa. Ano mo na yung gina-warning. Mo na yung gina-warn sa kasagaran mo creative kay hilig kayo magkanang over-deliver bitaw. Ano dyan na? Gwapo na siya pero mag-careful ka pag masubra na bitaw ka mo over-deliver nga gina-take advantage na ka sa tao. Okay, isa mo pa na ang result mo na, di ba? Kay ma-disappointment, discourage, burnout. Samot na, paminaw ni mo, kay experience yung kani, paminaw na ako, perfect na kayo niya kung kuhan. Perfect na kayo niya kung kuhan, kaning output na kong gihatag. Nga pag-deliver na ako, dili ko isa ngani taas dako ra kayong fan di na ko gusto dako niya sa kong self grabe sa naman niyo mas makuan nga no attached na kay kasi mong trabaho sumana akong kuan karon nausab na po akong mindset na dapat ang client di mong pakuan nun ang kuan god kanang pabuoton dili ka magbuot sa imong creatives kay lahi man mo hilig. As long as you make your client happy, bahala kag kuan. Gabi to no. Usay kay dauton ba sa client ang trabaho. Mo gani kay abi nimo perfect na imong kuan. Dili sa perminting. Nya reject kasagaran nimo gusto niya. Nagkuha pa ka sa kuha na ingani man ako ang karakter nga na good. So mo to
since kailangan desperate po ta, lipin po ta ng salapi, desperate ta sa kwarta. Lagi no. Pero Mo lang, feel na ko no pag ganang dako na kay ka kay makapili na mo ka, makadili Oo, ka, dili ko kay imong usbon. Nana mo punta sa point take sa it or leave it nga. Nana mo punta sa tong point sa life na kabalo na tas nung ginabuhat, mo ni atong process. Balo-balo na. Ang ato apod is to explain po sa mga client nga nung kani atong approach, nga pangkuan, nga nung nganing style, nga nung kani diri na ko digbutang, ana ba? Pero ang point sa kuan ba katong kay Chris Do bitaw. Nagatanaw ka na sa kuan YouTube. Wala pa. Tell me about it. No. Kanang kuan siya business guy na kuan about kuan niya mga logo bitaw, mga branding. Yun na. So mao na iyang kuan kanang delikado bitaw kay nang dapat manginta gyud ka og paraan nga dili ka desperado magka-client kay delikado ka na siya. Take advantage yun. Ana jud. No? Samot na kanang baraton ka. Nya dili align sa imong self ang kuan nimo, imong talent. Kay kasagaran pud ba yung mga barat no kay mo po na silang arte. Oh, so suliton man nila ang experience. Oo. Kay wa man sila budget. Kay mo na lang man na ilang kuan dako naman kay ng percentage sa ilang fans. Gan- Ibayad sa mo. Dako na yung gibayad ani dapat kuan gid ha, tarunga gid ha. Di ba nya? Dili ka ba sila ba? Nya while mga premium clients, di ba kay okay na i-post na. Sige na, kuha na. Salig na sila ba? Butang ila gamay attach ka, sobra ra makay. Ana lang god na dili na ilisa na ni dili hands on, dili ni tipiki ba siya. Dili man na vibe na mo kanang ana lang god kanang dala siya portion na ikon ba nya anything else Mas free ka mo kuan no. Na kay freedom, artistic freedom. Wala jud nya mas makuan pa ka opportunity good na uy lamia sa feeling ano yung ma-validate ka, murag feel ni mo important ka, di ba? Mo na isa sa best feeling mag-work sa kanang mga client base. Kaya ma-appreciate ka. Mo jud na kailangan sa mga tao jud nga dili lang na nila ginaingon pero dami just feeling mga di ba validate o appreciate. Isa ka buta mo jud ginapangita sa mga individual god. True. Ako lagi na og singot ganina ba grabe. So mo to no nag-start sa hard work na dapat Gani. dapat guys sa mga tanan butang masing asa man na hard work jud unya apakapin na lang pog smart work para To no, kanang work smart. kay ang hard work ba ya gahi bisan patrabaho. Pero ang catch ana kay you should work smart, work hard pod para maging smart ka. Mao gani Gani. Mura siya dili pod siya nga nakadali. mura po siya kuan good chemistry po depende po sa kuan yun sa nimo pagbahin. Pero nga ko ba kay kani bitong kuan kaning gilabuhat na to no ingon mo mag-work hard kay pero sa ko ba kay mas feel na ko mas mugana ni siya kung dili na to siya hunaw-hunaon as work hard bitaw. Passion jud. O kanang trip raw siya ba? Mao jud ang mali sa mga kuan sa akong kasagaran gina-handle na client kay ma-pressure naman gud sila. Sige ko pangutana. Nga nagay kanang invested kayo sobra na ka Dapat everyday na ano niya nagapangutana gud ko sa kuan. Are you still happy on what you are working right now? Ano ka? Are you still happy creating contents because Or napugos sa sila or gana. kay makita man pud gud nako sa iyang mga contents kay mura na siya kuan ba na sobrang lang sa script. Dili na siya murag authentic ba. Nagastick na sila ani ana. Sa dayon sa ilang ginabuhat kanang advertising kanang mura nila gina. Dili kana more on contents with advice kanang mga kanang tips and tricks sa online presence kay naka-client mo po ko kanang nag-scan yung siyang AI gusto siya mo penetrate ng AI ba yeah. Ang ako kay sobra ra daw kalimpyo kanang ana gon nya Saan sobrang kalimpyo. kanang mga edits ba o mga scripts nya kailangan pagpudbaya kag social kuan ana validation di ba social credit So sabi sa bote mo. kanang para maka-traction ka ba nya kay kato dili pa man siya ilado nya Isod siya kung di pa siya ilado niya mag-content siya about being ilado. dili kanang mga kuan nga na pod gani kanang mag-subscribe ka sa akong course kay nakoy mga tutorials and stuff about sa AI and new software ana good
So wala pa siya murag authority, di ba? Murag wala pa siya yung reviews ba niya. Matingala siya, anong gamay maning ani. Pero makita na ko siya, gwapo naman siya lifestyle. Daghan naman siya mga events ginatuan, na siya mga guesting. Which is recognition o po nagkulang ano. So, hinay siya sa content pero kusog siya sa actual na gyud. Okay na siya. Na siya agi. Okay na siya sa mga content. May pa magpareha na lang siya nila Ty Lopez nga ang saan paging successful. May pa nga na lang yung content. Mopod gani kay mapansin mo na motivation yung mga post sa Instagram. Daghan mo ba siya mga attraction? Mga 100 o mga 1K pataas. 1K. Nya kasagara ang normal man niya kay 200 up to 800 lang gud mga manang average. Sa TikTok wala pa kayo madlock man sila TikTok mga Americans gud. Ano man kay China. Political. Dili na tamo ko. Ano patana? Ikaw, opinion mo ni Kat. Nga naman na kay opinion mo ba na? Dili kay sila baya kay China data madlock sila makuan good. Ako dati nga na jud baya ko sa dati nga nang nasobraan lang ka tinfoil hat di ba kapansin mo ta sa una mga rants na ako sa una pero kalimtan na lang katawa na lang ko ato karon na bitaw no dili sa ko mo submit sa matrix nga na pero karawan ako pakialam mo hack pa ko ninyo should ni gawas mo wala mangyapon tay kuan wala mo sila makuha sa tuwa kita na sobraan lang to sa kuan mo private information good isa ka deep imong tinfoil hat na abot na urag na nausab na imong nauna dati katong kuan dahil jud kuan sa bata ka nya aggressive kay ka no kung maghuna-una ka ning isa ka topic magsulod-sulod din ang mga layer magbuto-buto na tong mga neurons sa imong brains ba nya pa ng mga problema sa earth isa po na sa makapadepress ba nganong imanim ni mga tao pero sa good pong kuan mahimo na po kag radical ba pero isod ba no kay okay raman na good kay aggressive pa man kay kasauna isod siya ba kay kung di po ka maghuna-una sa problema sa earth murag diba selfish murag kuan pero at the same time kung mag-focus po ka murag ma-depress mapod gani so ikaw kay enjoy the living na lang ka enjoy the present moments as of now kuan pero sa kuan lang do what you can accept lang kung semi-taboo accept what you can control yun ano di man na nimo control tabang lang mo gani para sa gana na tabangan na nimo maglabay basura ana mga anak good di mo pag-ibo nung kon na mangani uban ba yung mindset sa mga tao siya mangani mga shaman mindset ba gani nya dinas na mag-effort siya mangani tanawa para gud siya ana gani labay mangani siya siya mangani pag kolekta gyapon di gyapon na segregate sige kag segregate yung balay pero isa ra na ka track ganana ba di ba segregate magali useless man pud gyapon mo segregate kay pag abo sa truck isa ra labayanan lagi no okay suda baro na nga problema okay unta ang truck na segregation na dry o wet ana good non so ubang nasod makuha manila di ba nya makuan pag ganyan mga plastic lagi ma-recycle naman sila yung mga kuan proper man nila so lisod na kayo ba naman sila yung mga honor tinuod do mga post sa Facebook na kita pinakahugaw aware mo ko nga hugaw yung ang Pilipinas pero kita isa gito sa lala na gyud ba dili siguro ano ba ang pinakahugaw man kay India top 2 ang India pero isa to sa pinakahugaw kasa ano ikaw unsa mo solusyon dahil na kay isa nga makabot ka sa mong problema na to sa kadamak na to form jud proper education o law enforcement no law pero ikaw niyo pag-educate di kabalo ng gud ang mga tao kabalo man sila aware pero naka-program ba yata mag-ingat so unsa niyo pag-educate ang Singapore diba magkuan lang ka mag chewing gum ra ka or magluwa kay dakpon makanang o kana law enforcement mo kuan pero kanang education kuan lang seminar magpapan ka ilang punishment i-aware sila sa service gyud na ko gag community service ana po community service kay di ba magkakuan pag ka kanang makasog o kana kuan kay apil man ang community service grabe lagi mo madto ka sa downtown ba makita gyud yung mga tao nga murag normal gyud nga maglabay basura bitaw sa kilid sa dalan murag wala sa mali gibuhat ako mangita jud kog naitapok sa basura so okay sabot kanang ako ginatry mo ginako ibulsa
Oh, mangita kag basurahan. Or kung dili jud sa balay lang jud ni may labay. Mangita Oo, jud yan. ka. Effort jud ka. Mura ra ko kag nangitag CR god. Pero real talk ba, napit tayo nga gilabay ginako ito. Pero kabalo ko nga biodegradable siya. Okay ra na basta bayo. Ang mga kuan man plastic, mga kuan ba dili matunaw. Kay may apektuhan tong mga turtles ba. Kanaw pangit na kay magsipsuyo og straw sa mga kuan. Dili lang kay malata. Lain na, ni. Isuday. Ang ako sige, imagine ba, saan man ako nung para kita ako, naalang ko yung, naaman lang ko yung impact ba, so may buhaton mamaligya, alternative sa plastic. Naglibog ko ba, kaya nag-search ko ng plastic na to nga, sandubag, bitaw, nakabot ng biodegradable. Lahi po na kanang mga bag-o karon lahi. kanang mga organic products na plastic nun. So na nagyuday nagabuhat, ano? Pero dali ra po na siya magisi, madugay kana mainitan lang ba niya, ma-powder na gud siya. Oh, at least na siya function ba? Pero di naman na dapat problemahon ay kay at end of the day mga tip ya patatanda. Di gid ang ginaingon nila kay bisag unsa man natog limpyo sa plastic, dili gid na siya Breakdown. dili siya ma-fix nga problem kay ang tinuod nga problem katong naga-manufacture Mo po'y convenience sa tao. gani. Kailangan mamalik ta kuan. Pero what if- balot saging. Kanang ginaingon gud nila nga kung naay maka-innovate nga alternative murag ilang ginaguba bitaw matrix gyapon ba. Ibang ana man ang batasan sa mga elite. Nanon tay alternative niya ilang gidugmok ang kuan ba ang katong nga company kay powerful enough Pakuha na ang sila. mga kuan patent. Totoo Powerful ka enough to out of them business. Oh. Gusto ka na. Uy, kanang mga kuan, mga organic mga bio, Oh, kanang mga biofuel. Saro sa ka daghag breads kadugay na sa technology wagi nakakuha na nya. Murag ilang ginakuan ba pag naay bagong kumpanya nga nagakuha na iladong sa ilang dauton ba. Ko kana. Uy, Diba? kinakuan kanang mga inventor invite nila sa dinner nya ginahiluan. Ito no. Katong mga water-powered vehicle ay hydrogen-powered. Ito. Daghan na ba di kayo? Samot na karon, daghan na pong nagakuan. Ako karon na nagyud. Daghan na pong kuan, naga-pop up ba? Pero ginapatay man na nila. Di- Pero, Pila ko dili pod necessarily ginapatay ginaana lang nila ba. uy, Gahi mo kay na sila pila na gud sila pinakadatos kalibutan. sayang gani kayo. Nya. Bisag ikaw ganyan siguro, ako di ko mo deny ba nga, kita ako pinakagayas kalibutan. Gusto na ako i-keep akong place, ay, marig na sa nature sa tao. No, uy, para siguro na kay Andrew Tate na nasiyatan na niya. Iyahan na lang, empire na lang ka ng kuanon mo. Gani. Mo na lang na iyang i-flex good, may immortalize siya. Yoy, gayo. Na siya, na siya, noon na siya worldwide. Nanapod siya bagong kaso ron ba? Di naman na mawala mo man ang Pero wala Matrix na nag-attack yung siya ha. Kaya maweto yung niya na daily dapat ka mag-expose sa mga kuan gud. Kanang masobrahan og share. Pero Kay ako kasi ba kay, abin ako against siya sa Matrix. mura man siya kuan gud kanang Trojan gud. Kanang mangayog kuan ba? Mangayog sana kampi sa mga tao. Ana ba niya? Kabalo na niya mang-influensya according sa Matrix di gyapon to. Gani no, mo ganun pasabot no, kuan ginatake yung Matrix niya. Pag tanaw mo materialistic ang gyapon kay siya. Matrix gini gyapon yung gina-promote. Na dapat ingani. Dapat na kay Bugatti. Yo, ikaw yung buko. Na kay ingani nagdaghan kag Pero passport. feeling na kuno kuan na gyud siya kanang karakter bitaw. Karakter naman dyan niya. Diba? Kag pag Kabalo. rolling na ba. Mo na makapatrigger sa kuan. Mura siya kuan ba? Ginatuyo niya no para dagdag mo tan-aw. Na-unlock naman ko niya ang kuan. Maro kay ba. Na-unlock na niya po ang mga pagka-social engineering ba. Kita ka to Bitaw. Hassel University. Kanang dapat dili kay ka mag-smile kay mura kay nag-submit ana sa kuan kanang as weakness. Aywa, sige ko. Dapat kuan mag-smile ka kay kanang malipay ang tao nag-smile siya. Oh. Ayaw, para mas Wala, meaningful. Sige raman siya kasukulo. Napasmile ako si Carl kay di ba ito hilig mong kuhan. Kago, di ba, murag, may kavelyan naman ang concept nga it's better to be feared than to be loved. Alam mo dyan kay kung i-love ka kay kung mga ganito i-take Take advantage advantage ka ka. o ikuhan ka
Pero Suhon. pero sa mga all the time yun or na mga gray areas Ansa? kanang idea. Depende naman up to sa what point paggamit nimo. up to what point ka mag instill og fear na kay kung masubran mo pud ang ginaingon mo kana ng murag ang Mubali na. Mag-against you na po ng... kanang mura sila when the fear turns into hate diha na pildi na Nadyo borderline diya. so may kuan na borderline pa sa mga Mag-temperature check yun kasi mong kuhan. Kung okay pa ba. Mura gugaya pag maestra god. Stricta mo kayo na din. Taminaw na. Kay bawat... ay okay ang upang maestra bitaw sobrang sila ka strikta naanad na ang estudyante saya pagka strikta Kanya, okay mo po ng stricta basta mo reward lang siya, di ba? Di ba? Inana po ba? Mo po na akong sa answer sa mong pangatana as long as you compensate good nila kung sa ilang gihatag sa mo. kanang kita ka tong Better Call Saul ay wala mo kakitanaw na Wala, bagura ko nagkuhan. Netflix. kanang okay gwapo na nga madlock sa simo pero just ka kanang tama ka. just imong ginabuhat ba mo to siya Correct. Kay ang kuhan ba, ginaingon nila, di ba? The devil in the details. no the devil is in the deep Kung unsa imong kuan, kung unsa imong ginaingon, magamit yun at kuan, dapat careful jud kay kasi mga words. gani no kung sa mong gingon mo pud yung Mo nang isa sa dahilan kailangan ka kuan lawyer para di po ka mo incriminate sa mong Self-incriminate. Kasa ni. Nagunsa ka asa mong gibuhat gahapon, murag gahapon work ka. Gahapon naggrocery to sila kuan. Amo ga grocery. Sa may kuan man to. Pequeño kanang all homes. Itong gingon nimo? Sa may all last time? homes. Sa may all homes. Saan ang all homes? Sa may mental naman ata na. Dapit sa may Aliw, before magsimbahan. Ay dito mo primodol no. Unya hapon naman may nakalakaw mga alas 5. Nya gi-drop ko niya diri. Ang katawanan pa jud pag drop niya diri nabili na ako cellphone sa sakyanan. Mo to gibalikan ko niya pagkagabi. Ay mas Mo to. Di ba supposed to be gahapon dapat tama kuan. Lama ba? litawag ka nga di ba gikalentura wa ako pagay ko 100% na Dili ba? yan Di ka. ba ang sabot ato last week? Saturday ba? Sunday gapon. Pero niingon lang ko next week. Every week ta ha. Next week Magani. ano lang. Ako gani ko na kuan man si Carlo kalintura siya. Ayun na lang mo dayon oy. Ayos. Kay magsakit na po ka, bantera ka matakdan ka. Sige, ako tawagan ako si Carl kung okay pa ba ni. Ayos. Mga timing kay nagtanaw na ba di kalintura nagdula. Abuang kay bay nagdulam Diablo. O gani. Diablo 4. Kato pa mo nang niagi ba tingala ko nga murag tugnaw naman. Tingala ko murag Kulang siguro kag sige kaulanan. Oo. Yeah. Gawas. Unsa ka kalinturahan ako kay murag dreamy bitaw half dream ako kung Ako kay nga bugat kay yung nga na buga. init niya sig vibrate mong unod niya. Ano ba? Ano mag-aana ba? Nag-aana. Niya init mo kung bugat mo lawas. Pero dili ka nagadamgog mga bugat. Bugat kayo, mag-anga ito. Mag zombie. Mag half Sort awake of. ra ka. Na jud. Lain kayo ba no? Marakag nahiloan. Mga to, nagkuhan ko. Matakuan ko di sa akong trabaho. Kay kapay na mo kayo magsigig kuan, sige kigda pod, murag makasamot pod sa bitaw sa sakit. May mga gawas ka na. Oo, mo ganing gawas. Pangin. Ang di mag-rest ka pero dili pod sobran siguro pud kag kigda to kadlaw. Kani mo pong kuan mo lawas. Mo to ni bangon ko. Stretching. O isa ko magpa-stress kay kuan. Dula lang ko jablo. Dula mi nilag jablo kuan ko nila. Dula na gyud mig jablo gyud. Na fulfill na nako. Dapat perminti ba na sila sig online sa Discord ba yan? Gani. Seryoso na kasi naman nula ba. Kung kanan eh. Ako, Kasapan ko na kay banga kay. mahal mong kayong jablo ba? Gani ay lingaw siya mahimo. Kuan mo gud siya. Ang ako ang nalisudan siya kay pag higher level na bitaw ka dapat technical na kay kasi mo magamit sabot na ka sa kuan. Kasabot ko sa gamit Stats, pero mga stats, pag mga mutanaw ko sa ilang ginaingon sa ko nga Wala sa pa. to max rule. Oh, Di pa ka catch up. pag mutanaw ko sa reference, kabalo ko mabasa kung say gwapo nga gamit ko sa kuha pero mutanaw ko sa reference, ya mas asa man ni kuha.
Asa sila pang kuan pang loot. Oo, kanang labada oy, mura kog nagtuon bitaw Dota sa sugod na pod kaya memorization pa niyo mga hero. Mama pugod na imo agud gusto ka calculated tanan ba na studyhan jud tanan. Oh, so ganahan ko. Pero ang problema na ko sa Diablo 4, magkuhan mo good, murag nga batasan ba kay nagahimo na ba ito like season na pag undang ka, kintay, undang ka 1 month, yan na bagong season, Reset mo obsolete na to yung karakter, murag nabihan na siya sa isa ka world, bitaw. Mao na ilang isa ka way para continuous ang nagadula. So murag nagadua-dua na kumukuhan mo, padayon mo ba kog dula ni. May pa mo dula lang ko atong isang nga ginadula ni Joel, tong Exile. Path of Exile. Kabalo ba gana? Wala, makita na ako siya mag-online playing games. Okay na sa kuha na lisod bitaw nga kailangan nyo ka magkuhan pero di ba ako casual gamer ba ako sayra ba Ako gani mandula ako pampawala lang ko. Kakapoy ka ng pang-brain dead na dula ba. Kaya lain kay ka competitive kay ka kay mo po na makapastress mo ha. You know? Kalagot man na sila, siglagot na sila. Ano sila show, sila kipoy, maklagot na kay bigi magkapildi niya, seryoso kay mandula. Niya kita kay kadula na gyapon mo. Dati yung Dota. Kana mag-party mi. Ayo asay. Makuanan mo magdula ang sayang nga sa oras no. Ano ba? Pangkuan man gud mo. Ako man gyapon sa kay murag art gud gyapon. Kailangan mapud na nimo gud pampa kuan ba? Pampa-unwind gud. Kanang dili kay ka stress gud. Pero ako kay what if ang mong gidula gyalaga lang naman sa mong sarili kang kuan sa ka. Nag-jogging ka or gitulog something more productive. Diba? Pero lisod siya ba? Mo conflict gapon sa ko kaya murag ang dula kay art mong gagapon siya kanang murag na siya place gapon sa pero lisod gyud siya ba kay mo kaon sa oras. Kaon sa mong thoughts ana. Grabe po maka-apektong dula as long as dili maapektuhan imong work, imong quality of work. Pero ako kay casual lang, naga-set up lang jud ko kanina oras ting dula na ako. Mag 1 games ako bago ko maghugas plato, ana gud. 1 games ako bago ko magnilhig. Ana ba? May baka makingana ka ako, di mo ko kaundang. Samot na gani ko. Addictive gyud personality ba? Nga na, mapunta ko. Mamuingon ko na si Kuan ko na wala naman ka nagalihok daris balay oy. Na isa po na sa mga Kuan ug oras ba yun? Kana manilhig, magtrapo, hilig ko ay anak, dagay anak noon ko. Mo pod ba yan ang isa sa way para aliwala si mong living mga nang para saan niyo clunky kayo. Therapeutic ang kanang limpyo ka di ba? After manglimpyo kay lumiya nalimpyo. Mura kan Kuan ba? Hindi na hugaw pa kayo na karon lumiya na dalaw ni kana mga stress nimo mga sore kay ba mga eye sore mga. So murag pag human ni magdula ba? Di ba dili lang siya sa mata or sa feeling. Na siya di ba mana pasabot ako para gwapong flow sa energy kay walay clunky ba. Gani. Mana kang energy mo ana lang mo agi. Mano lagutan ako magdula ko di naman ko ka ingana gud ma-addict na ko nya pag ana ko murag dirty ang hay ba pag human bitaw. Pag human kay gusto ka ina to murag kag na drain ba no. Gani. Gi-download na imong mabul ba na isa sa distraction. Say nabili na lang ni mga ginadula ron. Dota na lang. Dota. Wala na gani ko kabalik og Valorant gani. Addict na Valorant. Dati nang ko ako ra may isa gud. Namo ko sa na mas ganago ako ra isa kay hilom lang. Di na ako magstorya. Gana lang ko po. Kay ang uban pud di ba hilig pud sila pag sila kadula. Halugutan po na ang dipod kay nako ganahan sa Diablo kay dili siya pang solo play, murag more on solo mo siya. Dili siya kaning kuan ba? Ang role playing PvP. Dili kay siya murag wala siguro. Wala po ko kabalo pa no. Gani. Murag wala ang essence ba kay madto mi atong dungeon nga daghan kay kalaban hangtod level 100. Ba? Nawala ang essence nga mag-explore ba bitaw ka sa kuan. Kay boost man to no. Boost man. Namabod ako nga malingaw ba ko ani nga madiretso ka 100 o ka kagi sa gameplay story mo sa struggle bitaw. Sa lore. Tama man pod. Mao dyan na kanang basta walay rules. Gan. Mali ba? Marag kuan ba role play sa GTA. Ano mag role play man na namang dapat kay mission.
Gani. Di ba? Kana magtapok ang mga streamer niya. Kuan. Pre, kumusta ka na dito, pre? Kana ko sige police ka, ikaw kuan, ganda. Pero ako alam pong function na to kay nakonsensya ko sunggi saad ba. La. Wala ako. Maro maginto. Di mo ko ignon nga mo kuan gyud. Magpa-addict ko to. Nadulot dahil lang mga gipangingon. Dulot ay. Okay, tayo nila na. Nagjablo. Yung alam ko, nagjablo naman sila. Joel o Kipoy, nga nang magsige sila kuhan mo. Yung istoryo sila, si Carl, mga dahilan. Ang katong nangagda kay wala. Madang kuhan, apel. Gani. Sa mo good. So, pinaka, kuhan mo. Ako i-question andam dahil. Kung sama. Up to what point ang technology sa tao? Pato ka nang ginaingon nilang ang technology okay na to siya tong 2000s. Pwede na siya dili mo padayon. Karon na sobra Okay na. okay man jud dili mo padayon pero ma-stuck ka sa cycle ana ba? Sa cycle. Sa matrix good lang mata ana gamit ani ato diri ana ba? Gamit red 3. Kay naga-evolve jud ba yata? Most of the time. Ang uban gani murag ginapigilan ang kuan Yeah, tubang. evolution. Di ba? Kay tanaw para guna mga ancient kuan, di ba? Ancient wonders, gwapo, intricate kay silang mga kuan, pati sa pagpusti na mga kuan, na mga sa tawag na, mga statues. Kanya katong mga simbahan. Kay kanang Tartaria ka kuan kana. Wala, Tartaria. Katong mga Yawas, dapat tanaw na ako. Kapila na ako nagbalik-balik sa school. gusto po ko makakuha na ba? Gusto ko mo palit ana ng software ba? Kanang pang-director god. Asa? OBS? Ay dili kanang pinadirector ba kanang nagoy event, di ba? Katay kana niya nay mostly sa event naman ay kuan mura presentation screen. Niya kanang mag-cut na ba kabalo na sila asa cut kanang nanagoy mga scenes diri niya magpili lang ka kung unsa tong i-play sa final kakuan kana. Kaning kuan? Di ba ila Joe Rogan kay maglahi-lahi man nagkuan pwede duha, pwede sa ako focus, focus. Multiple camera. Gusto ko magpalitan na software ba kay para sa mga ingani. Kanang nakakita ko gyud Kanang murag director's cut ba ana ba? Kanang mga narag Kapansin ka na sa mga TV shows. Kanang tingala ka maglahi-lahi na og mga point of view. Mo man ang ginakuan sa director kani ko mas gwapo ni scene i-play na to ni na ba. So gusto ag multiple cameras. Kung edit na dahil sa post puyan mo ga? Okay lang po pero time consuming na po. Ang isa po ba sa bangkuan ka na mag-scheme ka, isa sa mga padugay. Samot nag long form. Gani, kato gani mga video na to kay naga-edit ko while go work kay paminahon na ako niya fast forward bagid times 2 hours gud do. Sa kung client gi ko nakakuha na nakatuon gina times 2 man niya magtanaw siya YouTube. Murag hinayon na kay siya sa kuan ba paspas sa kay una good kan sige TikTok. Ngano just fun ba. Gagano ko kada nga nakasabot ba jud siya kanang niya kasabot mo kanang gon no kanang murag hinaya na kay ka sa mga normal na kuan ba. Kung matanaw og tutorial times 2 gina. Pero na ako ibarkada nga matanaw sa movie times 2 pud. No? Imagine ka mo nga no. Makatugon. Mo pala is kalaban ako ba makatugon mo kag hinay kayo. Amo ba ako dili man. Pero amot lang kayo. Mga si ayo. Kawa mga Shara G makatanog humag sa lida kaya ako. Magana na ako. Na pag ibarkada nga na digid sa kaman og isa ka movie ba. Pero kung interested ko sa movie, magad tong ingani mo mas inclined ko sa mga effects graphics, storylines kaysa sa mga mga drama. Di ko ganahan mga drama. Kaya nga drama yung basabot. Kay drama magyapon ng storyline kanang mo siya conflict nga mong ipataas ang stakes. Ako ba more on visual, plot twist, ana ba kanang Mama na. Pung mga drama. Di ang pasabot na ko ato ang lagutan nako sa ubang tao kay maingon sila gwapo graphics. Ang pasabot nila resolution. Kan resolution na ilang gibasehan mga di man about 8K or 4K nang about siya sa pag-design yun sa style yun mo ang pasabot. Ang uban gani ginatuyog karat. Gani. Wala lang masabot
Sumukay mo ingon sila. Para sa atong Kapag ba ka, ang mata sa tao, di na kayo siya ka-distinguish sa difference sa 4K o 8K. Actually, ang 1080p, okay naman kayo na siya. as long as pod kuan sabay gud siya sa monitor. Ang monitor may importante dili man kuan. Kanang kuan mo, in tune po siya. Niya sa pag-export po na. Para dili mo kuan. Siya na ganito. Sige ito. Question mo. Natubag na to na ako mo. Wala na, dili niliquid. Sa ganito ang question. Katong kuan Technology. stop. Okay na sa mo na. Mo ginagayon na na. Yeah. Pero ikaw po, pangutanon po tika, okay lang po sa imo atong mga advanced technology na ginataguan sa to ha? No. Na manggawas pag na World War. Ang internet ba, produkto ba yan sa World War II? Ang LSD po. Diba? Ng mga hippie. Di ba pang torture drug mo ito ng LSD? But lang. Kakita ko na si CIA lang. Yan, ano nila maradog, psychedelic o gift. Kuan, gusto yung pang tana? Okay ra sa ko mga ipangtago ang technology. Kaya dili i-share ba, di ba? Kung i-share po na siya, mas paspas ng development. Pero napod Dali jay rapot mabungkag atong sipkuan kay napod jay kuan ni, napod jay risk. Radical gani. Mo gani. Napod jay risk. Gani, mapaspas ang technology niya, paspas ang development na to, di na ta catch up. Pero feel na ko, sobra na punta karon nga ginatago ra pud kayo nila. Pero advance first to, advance naman po kayo. Bitaw po. Di ba, matingala ka kaning camera. Unya, kay, di ba, ang specs niya, 4K, anong, makaya man nila kuan. Kanang 100K, ang kuan, resolution. Kanang kuan day. Pero, ang ginatuyo, man daw nila na, kanang basta if ever mag-release og mga gadgets, like, for example, cellphone, cars, mga appliances and stuff, kay, mura siya na po siya tax ba, depende siya sa kuan. Kanang ginatuyo nila nga maguba. Dili kanang ginalimited nila ang performance ba. Lagi ay patupod ka na kanang lahi pong industrial grade good o kanang pang masa. Ginaingon bitaw nila nga makakaya naman tag-invent og cellphone nga dugay gyud kay maguba kanang kailangan mag-update. Ya dili nila buhaton kay di man ma-short na sa kwarta. Kanang kuan ba ginalimit nila ang mga performance lagi. Di ba na-invent naman tong lens na maka-zoom og moon. Imposible kayo gamay kayo ingani ko dak ang lens niya while katong mga Hubble's telescope di ba makakita yung mga galaxy kanang corporate grid ba isa pod ba na kanang mga abi nimo ingana jud ang picture sa galaxy ginakuan ba na unsa kay na gina long kanang kuan ba top niya naka-develop ko siya long exposure kanang murag pang night shot ingana di ba di naman na siya accurate kung una-unaon. Ano man? Ano din siya accurate? Lahi ba ang expectation sa reality, di ba? Kung tanaw kang moon, picture ka niya. Takes time pa ba yan na ma-develop, di ba? So, dili siya accurate in a sense nga dili nga ang reality na image. Sobra nakatinaw? Like for example, kanang mga ads, travel ads, gwapo kayo sa mga picture, pero pag ako, mga kupas maging mga color pag sa reality, pero sa mga Instagram, kadaot pa dyan ako ng saan to yun? Na sobraan na color tones, kanana ba? Kuan dyan, kanang makakuan po dyan sa experience bitaw. Mo po nang mura kag pagnana ka sa actual na tourist spot tapos discourage ka. Bro siya makadaot siya ba kay ang mga tao madto lang kay para mag-selfie dili na nila gina-experience kay bitaw tama correct po. Di ba? Muna if ever mag-travel na mag-hire jud kag imong sariling photographer no. Sagot ka mo travel kanay na ako question. Sagot ka nga maka-travel ka all around the world. Pero ang catch kay assistant ko? Dili. Bawal ka mag-picture. Dili ka pwede mo share sa imong experience. Okay lang. Okay lang. Feel na ko, ang ubang mong good. Pero pwede makamakuan, diary. Pero para sa imo lang yun, di ka pwede mo share. Okay lang. Diba?
Ang sa uban mong good kay ginapangutanan ako sa ganang bigid babae. Napangutanan ako na question ba, murag philosophical na. Dili maluya na sila. Bawal ang pictures, ano sa pulos ang ganto, no? Kaya ang point ra nako kay niadto gyud ka dito kay gusto gyud ka makatilaw gyud ka sa na dito. Indulge into the indulge ka sa culture ba. Useless mo kaya good. Mo nang ginaingon nila no. Daghan naman kayo na ikuha na video na sige kag post ay sige kag kuhan po. Nato nakita meme na ako ba na kanang no one cares of your concert o fireworks. Mo no ko mabantay sa kasagaran tao karon no magnanay pag narcissist mga. Di ba na mo masisi ko sila god sistema. Sa ako magigil mo kung alamian mo pa ibug to ko pero na-try na ko nga ayos sa kanang actual lang i-feel yun ito ang moment. Nalasapin ba? Pila ko na nga ba ng mga kuan ng gwapo kayong scene nga. Wala lang, di lang ako gina... Wag na something mas kuyaw bitaw nga wala ni mo siya gi. Malay ni mo, mao po na ilahang kuan, tig produce og dopamine, mao na ipagpakuan nila. Kaya para saan ang pangutanan mo ganina, babae pa jud. Di jud ba yan sila mo survive kung walay kasturya sa isa kadlaw. Kay mura na sila kalinturahon kung dapat na contest nga ano kanang murag social test kanang ibutang ni mga lalaki sa isa ka island nga babae sa pikas sa ilang buhaton sa naman to survivor nakakita na survivor itong mga lalaki kay nakabuhat nagbalaya sila mga bahin nagilakilak na. Pero nalagit do kay Mr. Beast nga ang babae ang nadaw ginoon kay kumpiyansa na ring lalaki. Mut lang Mr. Beast ba yan na? Grabe na propaganda kay Mr. Beast. Murag ting fall down sa mga vlogger karon no, grabe kay silang mga hate recently itong mga established. Sige no? Ano sa naman na? Murag siya, feel lang ko, cyclical ka po siya ba? Murag na siya cycle, bitaw nga, ma-fall sila. Ang uban makaton, ang uban mawala na dyan, ang uban nagkaway klaro. Ang mabalik na po. Cycle depende na sa pag-redeem. Mo ganun ginaingon nila sa kuan, marag horoscope. Oo. Kung iyan na imong sign, mo na imong prime na year, mo na imong kuan. Nagakuan ka na, kanang numero. Ito, kagakuan horoscope. Open lang ko, ano, kay naman po truths in behind, pero dili dyan nato na disregard. Mo dyan na akong principle good, mo lang kasagaran na, saan may siyo, pataka mo ng istorya. Kay mag-share ko, mo nang usahay, dili na ko mag-share sa isa. Kanang magulat na lang ko storya, kay ma-label naman taging ana, murag walay sense akong kastorya ba, dili open kasi nga na ng mga topic. Gani. Na weirdo. Feel na ko ang horoscope, murag na siya truth sa iyang time bitaw. Mo na ipagkuha nila. Mo na science nila sa una ba? Depende maguna sa pag-decipher ko ng astrology ba? Mga ba? Gani. Kay imagine na kung naga-rotate sa kuan, nganong same gyapon ang mga formation sa stars. Nganong same gyapon ang nagaingon nila nga mawabol daw katong nagaana ta ba? Katong marag nagatuyok-tuyok tanong niya, kuan ta ba? Drift. Kabalo ba ka kanang stars kay wala na doon na sila diha. Kay wala pa na-reach ang light. Kaya travel lang light. Lain na mo. Usay ba? Matanaw ko sa outer space no kay gamay akong paminaw. No? Lain na Mapod ba naganahan ako sa mudag full moon? Magpapal ko, ano? Masyag na ipagka-trans o masyag na ipagka... What more? Mystical bito nga sakit. Sakit to gamay naman di ko. What more? Kanang kuhan, walay light pollution. Yung kuhan, makita dyan yung Milky Way. Mao ganin ang isa pa sa pangarap na ako makaadto kuhan kanang Northern Lights. No? Kaya sila ay kay nakakita naman ana. Pinsan taga Norway. So na tungod sa mga sa vapor shit. Dili sa radiation gikan sa sun. Dito daw siya magkuha. Dili siya delikadong radiation. Sa mild siya. But lang. Kay panagsara mo po daw na siya magkuhan. Marapog ka ng perfect sunset ba? So sa'yo siya ma-show up. Iwasan ang radiation eh. Kanang mga gwapo solar daw kinatanawon ba niya? Mamatin daw ka. Gwapo daw kinatanawon. No? Nakadungag ka na. Sa kuara pagdungag ka. Dili ko scientist pero perminta na madunggan nga. Dira mo data mo ato daw. Mamo na portal sa mga kalag daw. Sa Brother Bear ba? Gasing.
namatay itong bear niya. Nakawan siya, reincarnate siya sa bear. Kaya namatay niya. Ay, Brother Bear, katong cartoons. Bukukit tanaw. Tanaw din ako na di. Yung feel na ko, gwapo siya nga story. Pang pang Disney. Lagot ko anong Disney ra po dosay kay Sobra ra ka magical. Mo pa ba na nag-set o kuan. Standard sa mga tao. Maglagot ko na scroll bitaw ko sa Facebook niya. Kita kag ganang snake nga ikaw og earring. Ya mga comments kay karo kay mga ignorante kay ba. So uy kanang ginabash nila ang snake ba kay nikaon sa earring. Nature mo gud. Mo mo lagi na ingon natabugod. Gani kanang gusto nila mo interfere gyud ka ba kay i-glorify ka nilang earring good. Tabo man dyan na siya. Depende dyan na sa... Grabe. Nya, 99% pa yun sa comments ka na. Huwag yung kayo makita nga, gagawin nga na, magiging ng nature nga. Predator ko ano ba? Di ba? Shit. Nya ka na pa yung ginakuha nilang animal, gina-spoil bitaw nila. Feel nila, santo kayo sila ba nga, maayo kayo lang gibuhat. At the end of the day, gidisturbo gini mo ang kuha na. Nature nila. Tama bitaw. Weird ganit. I hate snakes. Grabe jud. Masa Go. Nya pag mo alma pag ko akong gi-commentan. Giaway lagi ko nilalagi. Kapuya lagi, nagana lagi ng kalaban lagi gisa-isa ba adi na akong tubag kapuya. Mga gwapo pod ko anon i-content ba. Gani. Kaya maging mo kag troll god. Kanang pampakuan lang sa pampalagot lang. Pero ang theory mo nakuha na mo ng Disney ganung sobrang sila tanog mga Disney shit ba nga. Nahimo na lang soft. Mas lang kasabot nga katong snake nga nikaon sa earring. Part to siya sa earring. Marutong sa cycle ecosystem. Katanong karang holistic na philosophy. Wala pa. Kaya daw, i-share daw. Panalitan, plant. Kay, ang pinaka-idol ko na si Richard Dawkins, kay kanang pragmatic kayo ba niya. Ka-story siya itong philosopher na Indian. Yawas, tama yun yung punto ba nga. Kung ang plant, walay soil, walay plant. Gets mo? Matay. Di na lang mag-exist ang plant, mamatay na siya na mo dissolve. Kung wala po yung sun, wala po yung plant, mamatay po itong plant. So, daghan na siya factors nga na plant. So, at the end of the day, ang plant, pili na siya, singular lang na Anong plant siya? So, dagang factors para katong holistic na pagtanaw, mura na kagningon nga wala plant. Diba, na-gets mo? Kaya kung wala itong ubang factors, wala man pa ito siya. Makita pa naman siya sa ubang butang sa kalibutan ba? Para nang itong gingon niya nga mass shooting. Abi ni mo ang kalaban katong buang nga nagmass shooting. Pero wala nimo gitanaw nganong gibuhaton niya. Wala nimo siya gitanaw at ang reason. Reason at wider view. Nganong gibuhaton niya kay kung imuhaton agapan ang reason dito siya may tabo. Naging hanap po. Diba? Pati terrorism nga gyapon. So mo po na ikuan kanang plano sa mga matrix na i-divide ta. Diba? Dili na ta open sa isa't isa. Dili na ta kuan. Murag lahi-lahi na tagsabot sa kuan niya. Gamay kuan lang. Conflict lang, dili lang match. Dili tay control mo no. Yes, dili lang jud ba kuan, di ba? Pag imong reality dili tugma sa reality magka-conflict man ta magsige taglalis. Dili ngani. Mo man ako experience mo man mo nyo. Ngano magbut magaskuong ana ba? Di ba? Basta dili mag-match ang reality mo na conflict. Lagi murag personality. So na kay agresibo pud ba kay ko kanang gusto yugo makigkuan. Kanang mga ganina sa una nang maglalis mo. Ako sige dili madyon mo open nga na ko. Sige kuan na lang mo i-troll na lang mo. Ngani. Kuan na lang pug kuan mas question mo. Wala matrigger na lang si kuan. Dili na lang ko. Pero late na kayo na ko siya na-realize ba? Marag na. Nga na, pagkusawa na. Nagkakuan ko ba kanang mystical ito na slightly mystical experience nga. Para mo na kong nga kalit nga. Mas mo pulos nga makigawin ko sa bang tao. Kay lahi man na ilahang tanaw good. Ganang kuan. Diba? Marag lahi. Pag lahi good siya nga universe good. Murag ka freelancer ka nag-explain nante kag coding, di ba ka makasabot nga dapat kaniya tong buhaton kay mas dako ni sweldo si mo no.
ha? Di mo na ko nakaya, di mo ko kabaluan na. Unsa man na, magtuon na po ko gusab. Ngingana na kuan ba? Elements Ito. ba? Kailangan na to i-kuan, consider. Kuan. Kani lang. Wala siya guan ba no? Kay gin-advertise sa tuwa dapat tinga na ta. Nya ang mga tao ni palit po datong idea. Dili siya murag mao nakadaot no kay wala na to na-appreciate atong sariling uniqueness ba no. Tama jud. Diba? Sa trends po, isa po ng trends. Mo gaya ng mga ingon na ship gani kay dali lang sila ma-herd. Dali lang sila Dali siya magpatuo. gani. Ano nga ni, naiuso ba eh, sabayan ta ni. Ano ba? Saan mo pag stand out kung isa ka sila? Pero kadaot ba gid ang uso? Murag di man naman siguro yung uso nga okay. Dili, ang uso depende na sa imong pagkuan. It's either ikaw trendsetter ka or kuan. Murag gyapon ka programmer ka or ikaw gina-program. Ano ba? Feel na ko ang mali sa musunod ulag uso kung wala kay gidungag kanang wani mo Gi-kuan si mong characterize. Wala ni mo gi-kuan mo. giliso ni mo gamay kay para original gyapon kanang idungag ni add kag value ba. Sige kag sunod nya Gaya. consumer na kay ka ba. Mentality. Ano, Jod? Mao ganyan lang makapakuan po sa to. Maglagot ta kay aware ta pero ginabuhat kaya po. Lagi. Di naman ko dapat maging ano ba? Dapat ingani. Di ka magsasaputon sa mga sarili sa ako kuan ko ba. Ha? Kanang madakpan bitaw mo sarili nga ginabuhat bitaw akong ginapangingon nga di dapat buhaton. Paano lang? Self-sabotage. Maglagot yan na siya yun sa ko na. Sige ra kag yaw-yaw uli buhat. Asa di magyaw-yaw? Kapoy no, kaya gusto ko ingani, ana. Dili man ako makuan. Balik-balik ra ka, sige ra kog kakuan na sa mga. Kung buhaton pa na nimo diretso, wala, dili na ta kamay nga na. Go getter bitaw siya nabantayan siya. Wala gyapon ta naka-appeal siya podcast. Mawagay na karon na ako sige ra kung ano yung kanang sa ako mindset ba sige ra man kog sabay sa mo dapat gusto na pud ko sabayon akong sarili nga ana god kana Nga na be. kapuyan magkukuan god as always ba kapuyan jud ko makiglalis makig-explain ana god kanang samot nag lahi ang ginahunahon na. Tapos at the end of the day, wag yapon mo nahuman ba? Wa man nasulbad ang problema sa kay mo na ilang gusto magikuan god verbal discussion nya kita ang lalaki kay nakunsa mo dito okay raman ayos raman di ba kita magsa okay raman nya wala na dagang pangutan na nya siya kay mo dig-in ba ya Carl kinsa na mo Carl kinsa na dira Carl uy sige pangutan na uy bitaw no ang babae ba kay ang diba? Sa babae ba no kay murag hilig yun sila mo kalot jud ba? Pareha sana unsa na may balita ninyo sa naming anak Gani no detalyado kay no kang kapuyo kung mag-share ka sila dapat kami ni Carl dapat niadto si Carl ito mga alas 11 na mga ana nya nagpodcast mi kani among gitopic isa-isa bay so good wala akong dili ganahan kanang di ba kita mag-share nagpodcast mi kanina wala asa pa ba alas 11 naabot si Carl nagwami ni kami nya ang nahitabo pagyud kanang gusto na mi kabot ani nya considerable buwang kay si Carl ba iyang camera naglisod check setup unsayo kay day wala ba kapuya pa minaw di ba di ka na summarize sa kaya nang ginabuhat nila kana mo ano ko sumukan ni nila ako kay ingnan ko ni Jill ba nga mura to imong i-share wala ko na ikaw kana marag gagbitin gani kay di ba manang ginaingon ako ang babae pag di na makastorya mura nagkalituran marag na psycho na po na ako na sila sa una kay kasagaran may sa una mga babae ba yung mga kuan kadalasan mo sabay murag ko kung nag-study ko nagakuha ko checkpoints sa ilang mga trigger points sa ilang mga ganahan sa number 1 yun ay lang mga chismis kanang sa may tabo si makaron ilain kinasikuan ba kay gikuan ko ana kita natay chismis pero dili siya nga kanang simple lang mga straight to the point na asa kagikan Carl balay raman kapoy kanang kuan nalate ko dugay ko kamata o kung manglibak ta kay lahi pod ba kay murag mas self-righteous ang babae kaysa lalaki ba kanang idein jud nila ba nga kanang kita kay moingon naman ta nga nalain ta ana ra weird manggod kayo mo ta Carl na sa juday kuan kabalo na siya wala kailangan maalat ta no kung dili ka ganahan mo siya kay kung kita kung gusto siya mo share mo dyan natin detalye dito mo push bitaw no kay wala pa ba yata sa kuan good murag napatay switch on ba para ma-share good ang full share on like kay no
Yes, eh. Gago, bantay mo girls. Apil ba yan na sa diary ng mga kulto? Kanay nga na, girl, magbatay nga na. Season. Kulto. Diary ng mga kulto. Kakuan ka na. Ulo, ano mo na? Kanang mga babae ba? Kulto ng mga babae. Di ba? Marites. Paras-pareha silang mga batasan. God. Kanay nga na. Asa kay kung ano lang evolutionary shit nga nitabo. Ngano nga na mga babae unsa ilang napala sa una nga nga na Feel ako sa trauma po na nila sa war. Kanang sila ba kasagaran ginaabuso. So Kay nganong weak sila. magmarites man sila? Kaya para ma-warning ang ubang babae. Marites sila kay sa balay lang ba sila na supposed to be sa ilang kuan sa system. Bago ayo may cancel kay Pero sa ubang culture ba kay mas dominant ang babae bitaw? Kakuan ka na mga Amazon. Mga Amazona. Pero dili pod. Di ba, ang supposed to be ang mga babae sa balay, magbantay sa camp, magluto, magbuhat sa mga bata, mag-nurture. Yang mga lalaki, mag-hunt, magkuhan. Mana, magmarites na sila. Oh, kumusta naman yung mga mana diya, day? Kabalo ba ka na? Sila ang news ba, no? Oo. Sila na ang mga, mapod ba na ilang lingaw. So, mo na, ang mga ancestors na to, mapod na ilang nakuhan, mga DNA. Bitaw. Bagets na ni mga ingana po sila tungod sa Sila pa murag feel na ko kulang pa sa gamay sa balay lang sila nagakuan. Pero say kanang functional kay kasagaran mo na naman gyud function yun. Aside lang sa entertainment. So na warningan ba nila ang ubang kuan boredom mao ra gyud na. Sa balay kanang kuan mga laba ay wala may laba o sa sauna na mag-prepare kag pagkaon. Tong storyana jud ba na gani. Mga samot ng mga dati ang mga silingan pa ba yung kamarites karon kay ang mga silingan karon kay mura na disconnected halos na dito na kay laba di na magkita lain gyud no. Dati sa una mga balay mga bata kay magtapok-tapok pa karon kay kung once ma-adult ka panagsan bihira naman kayo yung babae manlibak lahi sa murag ang lalaki ginangita mo solusyon kanang murag moron dapat tingani ba nga babae kay ilang kami ang tama lain kay siya dili ko ganahan sa iya for fun ilang masking mali nang ginabuhat siya wala gyud ako nabantay mali nang ginabuhat siya ligaw okay ron na dayoy ganun ko andoy tama jud na dayoy doy support po maskin ko tolerate ang mali gani no lahi ra gyud siya manlibak di po ko mo dinay nga naglibak ang lalaki pero lahi siya nga kuan ba lahi siya nga flavor ang lalaki po manglibak kay wala may sensor kanang ana all out ba hangit tugnaw gaba ra tong mga naw nga tong kuan ain tong batasan pero more on objective siya ba nga kuan kana jung unsa dapat imong buhaton nga dili ka dapat ingana wag ngana ba na siya ipadulungan ba kay isa pod baya sa mga di kana sa mga kultos babae no kay kanang honest pod kanang sa words god kanang usa man ay nagkamuta man ay mumnaw mo na rin usa man ay kanang lagi kay kuan diri wala ana god ang pangitan yung batasan pero luigo pa ni mo pero kung daway ni mo pag storya is atik lugo pa ni mo ana lugo pa kay kang uban pag atik na pug ka ana kung genuine ni mo pag ingon ay atik na pug ka pero kung yaga-yaga ako pa di ko di ba lagi samog ka na itong mga last na itong mga podcast mo na goal ko sin marag naman ko tayo maigo nga dili parehong pneumonia. Ningon bitaw ko nga. Di na makatakod niya. Pag research na ko kay gago na day ka po pneumonia nga makatakod. Yung mga mag-goal ko ba? Kasi so sa mga nagtanaw, kanina mong podcast, wala na siya hinungdan. Kaning trip ra ni. Pag-research mo inyo ha. Pangtanggal ni taya. Puro ni bullshit na mong ginastoryahan. As of now, good no, kay isa mo po ning way na mo para pang kuan sa mo communication skills pag-improve to no kaya nakay sige ka storya ba kay ligi kay ang ako mga nabantay mataya ta sige ra tutok sa monitor sige lingkod mo po na isa sa kuan po na ako murag ma-depress mo ko ano sige ra makukuan nga na ba day ka mawagid na akong purpose sa podcast mo na ko'y reason mo laag ba na ko'y excuse ba kay mo
Yung mga kusagay, magstoryahan na kong dula kay mga konpon, mga trash talk. Kuan na kaysa no, lahi mo gid ang physical yun yung nagstorya bitaw mo. Samot na virtual ka na magtawag-tawag lang daw. Lain ay. Oh, Screen gyapon. Na something walay connection ba nang dili jud kuan. Exciting good kay nagtapok mo pero nagi something nga wala sa nagsabay bitaw mo. Mo na ang akong kuan nga puhon kanang natay mag-guess kanang naapog mo kailang nga bago If ever mas stable lang episode ni kuan. Mag-invite na may guest, invite na si Brada. pwede. Kaya ang kuan po na ako, no? Ang next po na ako, if ever, makakwanta. Yo, idol kasi Brad no? All out kasi Dili, gikuan mo gusto niya. Marag na siya aha moment po ba? Kanang tarong akong mga content, dili man ni magka-views. Magpalikiliki na lang ko. Kita ka to? Wala. Magpalikiliki na lang ko. Naway punto ba, no? Pero makarelate ba ako siyang ginapangbuhat ba kung kuan na dili una-unaon ba? Di naman siya masabtan sa mga tao. Pero bawal man ko na siya i-public good kanang iyang ginabuhat kay lagi ma-label katanawan na label siya o kuan na screen. Bawal ba or lain lang? Tao, dili siya bawal pero sinita ko siya ha. Gani. Gitakop siya, gihipos siya kunya. Wala siya ni balik og kuan content. Din na pangit daw. Lami na ba yung ito siya guys? 50 ang shoutout ato. Ibo gani kung magtanog media no kay kung matanaw ako sa YouTube, tanaw syempre western man na. Muna lang ginadoubt ng China nga wala gina niya. Tingala kapag sa ubang tao yung pangutanaw ng China, ayos mo daw kayo. Di ba? Oo. May bias ba? Murag ko na magunta ka ng grabe na kawash siya tong kuan ba? Na China. Grabe bias no? Pati sa kanang sa Russia po, ilang ginaana bitaw kay para kuan. Propaganda jud ba yan? Propaganda. Isunda. Mas higin sa oy basta naka di na position. Na dyan ay makuan. Mao dyan pampabalansi sa mo negative. Sa ni mo pag overcome sa negative. Gani. Pares gud na kuan kanang mga Pinoy pride. Nagoy kuan na ba na aha moment lang. Ang Pinoy pride is either kanang nagapa-boost na sa imuha. Kanang kung it's either you win or lose maka-boost na sa imuha. Kanang kuan ba? Kanang pag makadaog ka proud Pinoy, ula Pinoy, ana. Mapildi ka sa Kung mapildi ka, bobo, tanga, tartado, gana ba? Pansin mo. So nung Pinoy pride man nga napildi siya gi pakiulawan man. Mo nang Pinoy pride kanang naga-boost lang siya ba kung negative imong na-achieve, negative po i-kuan sa mo i-pa-boost kanang i-enhance mo ba. Yeah. Kung daog po ka, murag i-amplify pa niya na daog jud ka kung pildi ka, i-amplify pa niya na kuan. Tanga, wala pang kuan, more practice ka na mga anak pa ba? Gani. Mao na, dili jud ka magkuan kung sige ka fail, dili ka magkuan dito na ka maggamit sa Pinoy para ikuan. Para sa ko dili po ko ganahan nga tayo na ako ginabuhat no dili although proud ko nga Pinoy pero dili kay nako ginamind na ba kay di mo na mao ang essence gani sa kuan. Di ba? Nagdula championship tungod ba day nga Pinoy ka tungod man kay ganahan ka sa dula di ba? Sports passion training nimo. Sa distraction na noon siya ba? The more ka touch na kay mas madlok man ka mapildi niya mawala mo zone mawala ka sa para siguro na nakasawan si Yulo dagan kay proud siya Yulo Carlos Yulo ba dagan kay nagkuan siya pero katong mga panahon na wala pa siya wala pod walay mga sustento sa kuan karon pa dito nagsustento na bunga wala mo po na isa sa kuan Pinoy pride na characters kana pong hate ka nila karon niya pag mamatay kay love di ba pero na mo pa yung uban na bagay lang sa imo ba sayang wala kayo kakuan nga na day sayang kay siguro kay nga nakid kanang butan mo kay to siya natong buhay papitaw kay ilang ginadog pre kanang ato kita makuha to pre panginga buloy pre habang buhay pa ako ba weird no weird ang concept sa ingana diyan mo appreciate pag wala na true tama man po kita po ba mga tao mangita po ba tao kasi wala sto di ba pag ma-achieve na nimo and then what's next kuhan siya ning mao naka-wire sa tunguto kay mao maginason na kay scars mo kayo mga aim for survival as always pag kuha kag isa ka bunga
imbes nga i-appreciate nimo sa kabunga, mangita kag lain pang nga bunga kay wa may sure kung kuan pila ra ka bunga niya. Gutom ba ka, mamatay na yung mga kauban. Yung mabulok pa na. Bulok pa na. Kana ba? Nga na, pud bitaw, no? Kanang, para sana mapalungan kag sunog. Kanang kuan ba, imo ang burning desire ba? Wala po kay gana, dili na po makuhan. Pero nakalain pud kung kanang sobra na pud ka appreciate sa karon game, wala na kagana mo kuan. May ngana pud ka. Ikaw man na. Mo to na sobra na ka sa haya tong kuan ba, tong result gyud atong kuan nimo project. Katong YouTube project nimo ba tutorial. Nasobra na kita na sa statistics murag na-achieve na nimo imong goal mo nang wala na kay gana mag continue kay na naman tong kuan. Murag kay kakuan ka na Eckhart Tolle. Wala pa. Mo man na nitabo siya kay so na depressed daw siya. Nya. Tung nawala daw yung depression kay na kuan siya na enlighten siya ba. Mura daw gyapon, wala gyapon siya pala kay magana siya, happy naman siya. Maglingkod na siya ba? Murag nakuha na nimo ang kuan ba? Na-realize niyo ba? Nakuha na gusto nimo. Mao po nang ingon nila na dapat kung nakay plano, di po ka magpatakag share god kay once na share niya nimo to, nakuha na to nimong feeling na na-achieve. So mo to, imo nimo siya murag hunger sa sarili. So ato pa, okay, imong subconscious na fulfill naman niya. Wala na kay kuan kana wala na kay kuan dahil lang mong usahay pod pag mo saad bitaw ko kay ako mong bung batason gud kay di ko may mutang ko ni saad bitaw ko nya wala na ko na fulfill or wa ko kabawi nga nagkulang ko. So pag mo share pag ko ug mga kuan mabulikado na ko nga buhaton na ba. Pindi ba sa batasan na tao? Pindi ra po na pag-story mo sarili kay nagabuhat pud ba kag reality nimo maski ingana imo concept ginakuan ba di ba pag ora ka nag-inga na dapat ingani ikaw pud ba nag-set og ingana sa imong sarili na ingana imong kuan di ba ingana ang reality na gina-create nimo ba to ng kuan law of attraction somehow kanang kuan. Pero ma-misinterpret siya sa tao ba, no? Abi nila, kayo nag-daydream na ka makuha na dahil mo. Ang ako na is, ma-attract nimo siya as long as nakafocus ka kay naman po, weird po siya sa feeling na, imo din yung guide, mo din yung kuhan. Kanang, ma-miss nimong mga signal ba? Mo na yung signal, dapat mo strike na ko ani na part ba kanang i-grab na nako ni ang uban mga goal sige lang raw attraction niya sige lang ana wala lang nila ginakuha na uy matingala bitaw ko na yung mga opportunity mang duol usay ako na lang mo balibad niya at ako dapat gibaliwan ko nida kanang for example gusto ko mag business og chicken kana unya nano ko mga kaila na mga wholesaler mga chicken mga kuan ako na po, kulang na po ko sa action. Parang good kay more on focus ka sa isa ka butang niya ginakuan jud na nimo ginalihok jud. Murag ang purpose naman sa kuan ang purpose ng mindset sa law of attraction kay para man na ma-focus ka diba? Di mo na siya ingon nga sa process. Daydream na ka. Naabot na dayon. Kailangan mo na siya focus ba nga tungod kay sige po kaguna-una na gina subconsciously ginabuhat na pud nimo ang kailangan nimo. Correct. Kay ang attraction niya is ang process na gaduol sa mga dili to ang mostly man god mao nang gina-misinterpret nila kay nagakuan din sila sa end process ba sa result. Gani di ba? Di nila ma-enjoy ang kuan ang process pagkuha kanang asan ako na step bitaw. Wala na siya na breakdown god kay ikaw goal niya wala to gi-explain ang kuan ba mo na ang isa sa wala sa mga tutorial kung sa mga kuan mga influencer na motivator sige lang sila ingon ano pero wala and goal lang gina-advertise na wala nila gipakita ang kuan mamaya na social media kanang kuan man lisod man good kung ang end goal ay mohang kuan di ba sa end goal ka mag-focus which is baligtad gani na kay dapat sa now man ka naga-focus sa unsay kailangan mo buhaton karon nya matingala na lang ka nga nana din nakuha na din mo nadugay nimo binuhat so ang goal gyud is not the end goal ang katong process grind mo to siya ang tinuod dapat lingawon nimo imong sarili ba na dapat naka-mindset ka dili ka kuan gud kasi tawag sa tong feeling gani itong ikuan na to nang lami kay buhaton pero di nimo magbuhat kanang kanang ngana ba dapat ma-break na nimo ma-enjoy ka na enjoy nimo ang nakay ginabuhat ngana po go pag kanang nagaton bitaw ko murag di man ako pinakahod sa mga butang pero na yung mga butang mas kuan ko sa average na tao ba mo na akong technique nga pag kita gusto ko makaton na nga butang dili itong end
pag-anticipate ko nga lisod kay siya, pero dapat malingaw ko sa process nga kuan sa iyang kalisod. Balik-balik ko rin mo adlaw-adlaw hangtod sa isa pila pa. ka bulan, nakabalo na day ka. Hangtod sa pila ka tuig, yawa, kuan hindi legit man day ka. Ngala ba? Nya kuan po ang imo po anticipate jud kag fail na. Kay dara pod baya ka sa fail na maka-learn na dili nimo buhaton sunod. Para sa ano. Gusto tong sa saying the problem is the way, kung sa tong nagaharang si mga moto ang pamagi actually dili na siya Kanang mas hard lagi daw ang buhaton, mas mao nang way na good. pero Lisod sarili. ang ubang mga tao pag makakita gad lang mao na reason yung mundang Maubod na- actually mao na dara- imong sila- guide nga dili ka dira magi ka speak ka Mo po na ilang gina-complain po na nga nagsalig raman na sila nga naman na yan. katong wala pa siya sikat raman na siya buang pataka ro nagyaw-yaw. Bro, baka sa una kay lang sa arke mong good. Bro na siya ginaana kay ang art daw sa arke functional. Nya murag nahitabo ba murag nakaminos bitaw sila sa mga art nga walay function, wala nang portrait, walay practical na Painting, pakaon din. mga Di mo ka mabusog statue. no, na portrait. Pero actually kung tanawon nimong kalibutan ba ang boring ang di gyud ang actually ang gina-value sa tao is more on Aesthetic. meaning man dili man katong kasi magpakagutom man gani sa katao kay para lang makakuha atong kuan katong something mas meaningful para sa iya. Pero ang kuan iPhone 14 sa tong kinsa tong nagpakabuang gyud kuan kanang nagtigom gyud siya para makuha ang cellphone. Although wala ko naga-endorse nga buhato na nimo. pero ilahan naman gutong kuan god para Ang thought lang ba nga giihag yung gibuhat na taman sa makaya para lang makuha tong iPhone nga katong iPhone di man to siya wala to siya nipalit sa iPhone tungod sa kakuyaw sa iPhone kuha to niya kay murag ang meaning pa siya ba di ba pero unsa meaning para siya? I mean Status. mag status In na siya. brand siguro nga na kasi inlove lang yung kaysa sa Apple naman kita nga na Pressure lang po siya kay yung mga fan siguro iyang palibot pero sa Apple gusto lang po siya makagamit og nindot. Mao po na kuan ma-relate po na siya sa attraction, di ba? Ngano man siya nag-save kay gusto siya mag-iPhone. So focus jud siya sa goal. Wala jud siya nagkuan gi-attract jud niya ba? Sige kani bala di sa kumakaon para makasigom ko na ba. So na-achieve na niya, di na-attract niya, di ba? kaya so nga na gusto na More on mas ginahimo magodilag skepticism ng attraction, di ba? lagi sila ng mga Kanang ginahimo nila Joe Rogan as like magic. natake nila ba yung nga wala ka ng mga tao nga wala ni ganang attraction mo na sila na misunderstand Understand, mo nila Na sobran mo na sa mga guru. Gani, no? Mga kuan. mo ganyan Mga madlo ko witch. mo Nya nanapod na sila tabo ba ayaw na bad na. Gani. Mga kuan di na align sa tong paniniwala. pero against yung kasila kanang mga Sa kasi pasabot nimo kanang mga mysticism na kuan tanong kuan siya ba wala siya kanang guru ginatawag ba na mara gina-deny siya ba supernatural ilang ginakuan mara gina-label nila as kuan god di tinuod fake kanang gawa-gawa ng kuan ang ako god is open lang man ko kay kung matinuod ingan bitaw tika Gosh. tinuod ay atubang siya asa sa mga Ana, gani? gana mo gani gina-deny gani siya mara siya invalidated wa kanang Pwede na tinuod kay nga na wala na kailangan dyan nag-study. So ito pa, Bito, no? need pa mag-study. Mo na ganing kailangan ta mo gani, weird gani po kayo. Kailangan ka certificate Yeah. para to prove a skill. What if freestyle lang ka? Nga na ba? ito na mo dyan kasi pasabot nimo nga ang certificate di siya makakuan sa skill Though, kuhan mo po na, assurance mo po na, pero naman po ito na certificate, pangit kigagi. kung Kaya gina-claim nila as professional. certificate Mo gani diba? na. Mo na kung ginakuha mo, weird mo. Pero mo good ang way na mag-trust good ka kay since dili pa ka ilado. Mo na, sige, validated ka. Mo na imong race ba? na siya automatic na authority Oo. daan Pwede siya ireklamo imong certificate kung nagkati-kati ka, pwede ka makasuhan. Ano ba? certificate or license Tanggalon, no, di ba?
So, feel ako, kay buhat ko na siya sa Matrix, jud para kon lang. Kay mga trust issues. Lagutan ba na ako kanang gwapo kay title lo niya. Kaya mas lain na lagi kanang Mao dyan logistic na. na pag kanang musatan tama sa ulo ba kanang feel nila Sir. na nana sa title. Namito na sila kudam. Kuyaw na kay sila nang ganyan. Pag tanan ng trabaho ba kay saan na eh. Naglayo ra kay sa advertise ba. Mo po bilang gina-aim sa mga mga old school naman na kuan na mga past generation mas gwapong naititulo kay mas kuan ka mura kag ilit paminawon ba. Pero sa panahon karon kay pwede ra gud libawon ng titulo. Pwede ra kamkuog titulo. Wala naman karon. So na kay Hindi naman naga-matter pero naku gyapon yung mga tawo nga na or amot lang kay depende jud na sa environment kung asa ka. Pero kung naman mga medical shit mo kuan yun siguro Oh, kailangan dyan nagtitulo kay buang kay ano ko na life and death na ko na. opera niyo ang utok ba niya wala wala Unya lisensya. natanaw og tutorial. YouTube lang. Hello guys, today we're operating a brain here. Gosh. Unya dili parehas og sakit ang gikuan. Lain na yo adlok ka no. Mo Kita gito wag certificate. na nakakuan. Mao po gani na dapat ilang license gud dapat nga na kumpiskahon kung makamalpractice sila. True. Para siguro na samot na ka ng dental katong brace na kuan ba. Kita ka na nagakuan po sa marketplace brace tag 800 lang. Yo mas na day. No, yun yung mga kuan ba mo na dili na maalay nilang mga ngipon, Yeah, kuan, mga langkat, Gosh. Para lang sa mo ganyan. mga accessories. Para yung nun ba? Sa may tuyo ni mga nga na. Para kuan la aesthetic, mapud ba yan ang kuan karon? Naga-base na mga tao sa ilang makita gud sa aesthetic Sige kung dito, nindot mo ba. sa salida ng quote nga ningon siya nga ang tinuod nga problema sa tao kay mo siya bored. Di niya makaya, di niya makaya mo lingkod Tama sa po. isa ka kwarto nga siya ra isa. Tama po. Di ba no? Kay nagapangita sila something ba? Masin ikaw rag isa sa inyong kwarto kay nagahuna-huna magyapon ka. Gani. Kailangan jud kag stimulus. So, mangita sila stimulation ba? Uban kay mag-drugs, uban kay mag-overeating. Mo gani na. Nasa point ba? Tama. Mo po na akong kuan ba na mo po na akong dili kuan sa eskwelahan ba kay dili na passionate ang mga teachers Oo, Uban. mapag na ako ah. Kay they work as money lo kay pera lang jud nang kabalo na jud mo kuan sa kuan sa mga student ba katong if you don't know how to teach then why don't you gonna motivate ako katong taga to nag-viral sa una. Nataas ang buhok. Ano man siya? Ay, oo, You should tama touch their hearts. How do you could just keep on teaching? Pula og buhok. Cancel mo buddo. Pero tama to yung point, tama to yung video. Kaya call out Kailangan niya ko to. teacher ba na wa man ka nagatudlo gani niya sige ra kag pamagsak ana ba. Nakalisod Di- pa gyud na Dili man nato ako sa privilege mo muna sa ko sa system pero ang pangit yun ang system sa education ay kay naka sa tuwa kay naka-incline sa mga kapitalist. Mo lagi mo man akong gikuan. Ginaingon jud. Kana imagine na marketing graduate ko niya nag-OJT ko sa opisina. Usa ba akong gi-market niya sa admin ba ko dapit. Di ba dapat ang gani, dapat nagkabalingit jud ka dito sa site nga nag-market jud ka nga. Dapat ang i-endorse me sa mga negosyante kanang mga kuan Legit mga yun ba? negosyante sa yung goren mga negosyante sa mga ingan na kay ma-meet up nimo tong mga fellow nimo parehas ba Gani. para sa ato kato laging kuan o katong mga OJT daw sa ay mga subject daw sa Lasalog Ateneo Manila kay ginapa-conference gud sila sa mga business tycoon gud sa Pinas. Kana noon, Di ba kanang sa mga corporation mga ano ba? Dili naman ni ko ano eh. Pero kuan ba siya ba? Wala Kanang- na ako mag-gets. Dili lang yun ang school system, ang mentality yun sa tao nga abi nila diha ang tinuod nga knowledge makuha. Whereas murag si mo gikan di ba? Kanang ni Parehas ana karon. buhat yun mo imong kailangan buhaton. Ngadto ka dito nagkabulingit yung ka gitry gyud mag market kay gusto ka mo mag-market nya Skills, Jude. Oh, excuse me nya kani di siya mo gana nya gitry na pud nako ni gana siya gamay kani di mo gana nya gi-push na ko Makuha ba kanang mo yung mo nang tinuod yun nga kuan genuine yun nga knowledge dili na mahatag sa unsa nga kuan diha although importante kay magbasa kay para makakuha ka idea sa uban pero at the end of the day mo experience mo Ano, ang mga dedication theories. ba buhat nimo ni Oh,
Dapat ang school supposed to be mag-serve as guide sa mga ba? Tapos dili na siya masapawon og certificate. Bisan pag lima pa na siya. Dili na siya makuan. Ang certificate sa kay marag katibayan lang ka sa matrix ba na nga. Para siguro ang birth certificate. Ay na, no, okay lang, good. Kailangan na nabuhi ka sa kuan gani na i-submit na nimo sarili sa matrix. Wala birth certificate po ba? Birth certificate. Pero kailangan ba gyapon siya sa atong society? Ano para ma-identify kung kinsa kayo rin. Inevitable mo yun ba siguro ang matrix? Mo gani na mo nang dagan na kayo na abuso na konpon katutubo di ba kay dili po sila educated. Lagi no? Ilad sila kung mag-resist sila kay pamatyon man pud sila. Ana good. True. Hot topic na Nga ginatagaan lang sila since wala sila karon dili naman sila masuhulag mga tinapa para sila mga yuta dati mga tinapa mo sa mga karton wala pa sila word sa kwan ba so uy lami ni kana na panagsahod lang ni sa tumbukid pero common kay dito sa syudad ba mo po na purpose sa education wala ka balon no nga ilang pagkaon mas limpyo pa day mulay ko preservatives healthy pa. Yeah, mas pro. Mapod gani na kanang okay man ang mga system gipang buhat. Ang problema is kisa to kuan god patupad. Ang nature sa tao mo kuan yun siya mo corrupt bitaw mo. Kasi pagka selfish ba. Mao po na ang kuan. Mao po na ang ginakuan sa Bible ko na kuan refuse sa sins and temptation. Bugay na akong theory no, kapila na ta na reset. No? Kapila na ta na reset. Mao pa gani nang sa technology gani. Sa kagawayan nila sa una no. Kakuan sa kuan mud flood. Nag-away sila kay kuan. Conflict. Kaysa ni mga superpowers. Lainay. Mao ganito na dati daw tagikan sa Mars niya na grabe na dito mao to nag-relocate sila dire niya. Tung pag-relocate daw nila mao daw tong gisugod na sila Adan og Eve. Kasi na theory. So okay. Nakita ra pud ko na sa kuan. Pero what if nga dito sa Mars no pero dili gid data dito gikan data sa Uranus. Siguro. Nagita kabalo ba? Kakuan ka na. Trace sa past. Adam and Eve Manggamay pero ang pamino ha. Adam and Eve theory. Nakakita akong movie na pero diba? Katong alien lagi. Di ba nag-lead man daw na siya sa destruction. Kanang end of times. Ang nakita na sa ko kay... Sa mga kuha na po, mga trailer lang kung po kita. Ikuha ang bata nga babae o bata nga lalaki niya. Ibalin sa isa ka planet para mag-reproduce. No. Maraging anak po na concept. Advance ba yung mga technology sa anak. Ganin sila, ang mga pyramid is generator niya, self-sufficient. Niya, muna sila ang nagipang-align sa stars para makabuhat o portal. Ang black hole daw, kay portal daw na fudge. Para sa kuhan. The fuck? Nagano kayo, no? Lisod na mag-good siya kayo i-digest good kung kita patuan. Kailan kang Sean Carroll? Wala pa. Manoy ko ba kaya mas ka-bright ni mo niya di ka gets say kon. Pero mutuo man pug ko gulay alien tao ra man tanan ang ba? Diba? Pero pila ko mura magud sa egotistic ra kay sa nga presumption bitaw kay. Wala sa sinaw ng tao ba binilag sila ray nag-exist niya. Wala na ilain nag-exist niya. Pag ana na di ay niya. Pag human nila ko nabilag mo ra to niya. Pag ana na napag yun di ay. Ay na pa di. Oo niya. Sa tong gina-conclude sa science nga diri nga part sa kalibutan imposible na life kay wala ngani, wala ngana. Wala imposible na. Wala mo kasabot sa inyong ginakuan kay wala mo kasabot og biology kana condescending vi kayo. Nya pag silip lang dito naada gyud pa life. Ni survive sila ato nga kuan nga circumstance nga condition ba. Nga pa ba kanang tanaw ka sa galaxy. Mas nag-assume yung ka nga infinite ka? Possibilities. Gani, kanang para sa kuha, ang universe ba na siya, kaugalingong way para i-surprise bitaw ka nga, atik lang, napabitaw. Napay-twist. Lagi na siya, twist. Ayaw pag-assume nga wala. Ang kato ganing ginaingon ako na katong ipang surprise na information, mura tagbuang gani. Samot na katong sila Alexander the Great, tong burning of books, di ba? Alexander the Great. Ano sa din na? Katong ginapang sunog nila ang kuan ba? Mga libro kanang masakupan nila. Di ba? Itong Library of Alexandria.